aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug dini nahingawa kay ko niya. Bala ka kay kusmanghod ni mo. Tuod pa. Miingon man tas Brian nga nagtrabaho siya og restaurant. Akong suwayag susi. Gusto eh. Gusto na gisulti niyang rin ako. Ug misigot pa to nga mag-apply ko sa call center. Graduado ko na siya sa TISDA. Ugma, suwayan ako pangita og hain sa restaurant na magtrabaho. Makalugar ko pa. Timingaw sa kong Ilona. Kung matultulan ni mo si Ilona, ingon man ka nagitrabaho ang Brian. Sulti ha. Nga itong kuhaon si Ilona. Babaliko din siya to. Sulti ha, Elvira. Opa, akong sultihan. Pero dili ta makasigurog masugot pa. Nagtipon na gud sila. Basta susihon ako og hain siya nga restaurant magtrabaho. Pa? Paadto na ko. Pa, human sa kong klase, makalugar ko pangita og hain restaurant magtrabaho si Brian. Uy, natog man di ni. Uy. Di na lang nako pukawon. Adto na ko. Amin! Wala ka mamasahiro? Shh, ma. Ay, saba. Natog si Papa. Natog? Nanuwa mo na siya mamasahiro? Masasapian na siya? Nakainom. Ha? Mao ba? Hubog di ay? Kahilas ra? Ma, nakainom ra. Di mang yun hubogod. Pasag din lang ko nas Papa. Gusto rin nang mapahuway. Sige lang pahuway? Kataas sa oras siyang pagkatod? Oh. Ha? Kato na niyang inom-inom? Karoon lang na nahitabo na? May sapi di siya para sa inom. Gidapit ko na siya, Ninoy Abner. Ang inyong kumpare ba? Sige na, anto na ko. Paamin ako, ma. Kadiyot lang, Elbe. Naibaw ka na sa hukom sa iyaani mo? Naibaw na. Di na siya magasto na ako. Mitagam na! Tungod sa gibuha sa salbahe sa mong igsuon. Ug naangin pa ko. Di na siya mutabang na ako. Kay wa ko nung nahimo, wa makabadlong kay Ilona. Unya na lang ta magsulti, ma. Late na ko. Ganahan gyapon kang maeskwela nga dili naman mo gasto ang imong iyaan? Maningo hinuon ko. Ug di masabta pasagda ni Papa ba? Sige na, malate na ko, ma. Bye. Kung wa pa lang magpinuan si Ilona ug wa mulayas ug nadako siya sa Mindanao, wa gyud untay problema. Pero bugong anaka, way kunang-huna, wa gamita ang utok. Buset! Maayo kay half day ako. Makahigayon ko pangita sa gitrabahoan ni Brian. Kadaghan na bag mga restaurant, uy. Kung makonta ko lang unta si Ilona, di ko maglisod. Nag-ilis gitingalig simpak ay. Kay di naman yun na ako makontak. Naglikay na gid siya. Husto. Unahon akong susi ang mga mall. Naay mga restaurant sa mga mall. Naay daghang kananan. Akong susihon. Bangon diha, oy! Ganina ka na natog. Nga naman ka mamasayro. Inom-inom dahi kuno ka. Ako kabalibad, Pring Abner. Marunong lain akong lawas ron. Pahuilaw na ko ron. Lain ang lawas? Unya, milala ka? Dili na ba ito makadali-dalig dool ka ng kutsya, min? Wa na'y maing buot ang kalako ang akong igsoon. Labi na gyud kang Ilona. Ang animal mong anak mo'y nagdagdi malas. Lodi, nga bang ingon naman niya na ang kasuko ni mo sa atong anak? Hindi man na ito dawaton niya, sabton na hitabo niya. Na naman na. Nakasulti ka, anak,
Kay wa ka may ambisyon sa itong pagpuyo hamin. Kontento ka naman ug unsay kahimtang nimo. Igo na kaya lang nako nga magkahugpong ta. Ya, magpuyong malinawon uban sa tong mga anak. Malinawon? O karon, nagkahatabag kalinaw si Ilona nato. Ha? Hamin? Malinawon ba tarong panahon na? Hapit ko mamatay tungod sa gibuhat. Animala siya, salbahin siyang pagkanak. Way gabahos ka ng kunsya. Way unahuna na to nga iyang kinikanan. Butang nga dili yun ako madawat amin. Sura. Ibe. Gaksod di ka, be. Hilom na. Ay palabi diha. Dali usan siya may tabo ni mo, sura. Tanawagain siya ron. Gilayasan pa ta. Nilayas sa tungod sa mga kahadlok niya ni mo. Di sa tugos ang malayo ni Brian. Kaya mabdusod siya. Sabto na lang na itong sitwasyon mo din. Masay kaluoy na ako. Hindi ang gidako sa ospital. Wa gani mo doaw. Naglibog to siya sa angin niyang buhaton. Kabalaka. Kahadlok mo iyang gibati. Ibaw mo ko ba? Nasuko tuod ka. Pero nahingawa sa ka. Sultin lang ni mo, hindi ka na makadawat niya. Pero ilawang si mong dughan, Lord. Sa kahilan man si mong dughan. Gimingaw ka sa tong anak. Di ba? May umaabot na ba itong apo? Saman, sugot ka na, kuhaon ta siya. Ha, Lodi? Ipapangitaan ako. Huwain ron siya si Ilona mo po yung. Sugot ka na eh. Lord? Lala, sige. Ha? Siya lang. Si Ilona ra. Wa ang laki. Daan bagay ko. Di sanay mo maantos, malayo na to si Ilona. Di ba ko na? Hain ka siya karon. Labing siguro, may kuyog tong Brian. Usbon ko, si Ilona ray dawaton ko ha. Labot ka tong Brian. Sige. Kung mahibawan ako, o hain siya ron. To masilbi. Magsusim ko to siya sa hain ko ng restaurant naman ng trabaho tong Brian. Kunya, kung magkita sila, mahibawan na to. Guhain na itong anak. Di ay. Nagsabot-sabot lang di ay Miss Elvera. Kaan, naghilom-hilom na may sukong kay ka. Pero, Lord, salamat yun kay Lord. Dagan kayo salamat. Nga dawato niyo pagbalik ang atong anak. Brian, dali tayon. Dali tayon ba? Ano ba? Ay, wala noon. Ha? Ganina unta to, milihok. Dili dapita, oh. Mo ba? Oo. Dini, kini. Mau ni. Di ay. Kini. Amo, git ka pantarong ba? Oo, abin akong kini. Pasti na, no? Dalit kayo milabay mga adlaw. Klaro nandiyan mo? Di na matago. Mag 5 months na gud ni. Og maayosad kay na akong anak ni ng Remy. Permi ko niyang kuyugan sa doktor aron magpa-check up, magpa-prenatal. Matol mo gusto duty na ko. Kung umadto kag doktor. Mao-cute. Okay lang. Suod sad ako si Mayan. Excited sad kuno kay siya nga makakita sa umaabot ang baby. Mo ba? Nagpa-ultrasound na ka? Gusto ko pa hibaw kung lalaki ba o baby girl ba siya? Babae ko, no? Oh. Sige. Babae o lalaki. Malipayan ko. Ato ko ng dugo. Ilona, sweetheart. I love you so much. I love you more, Brian. Ay, salamat. Gusto kita oras kong pag-abot. Pag-urap na ang manager, istrikto na ba na? Bay! Ano yan? Oh! Uy! Bay! Nasuroy man! May naunda! Ay, mingaw ka mo ba? Mingaw ko mo. Ang yat ka diri. Mau ba? Ako bay, mo report na ko gani anak ko. Bago na manager mo, istrikto kayo. Sodan diri. Amo sunod ako.
report na. Di siya lumawad ang trabaho. Sige, sige. Oh, Uy, okay. bye. Oh. Na magkaisampot. Buwang. Nahilis man. Sunod. Excuse na. Wabi customer rin mga orasa, bay. Magkasulti pa ta. Lipay kay ko nga ni agada. Ikaw gyud akong toyo. Pila na gud kabuhan nga wata magkita. Kaya kung gani kong nangluod ka na. Kaya kita man luod man. Mangluod yun. Kung mas kayong ipakita mo na mo ni Luna. Kumusta na dahil siya? Dako nagdiyan. Wow. Hapit ka naman mong tatay. Ako niya ninong ha? Ako niya ha? Uy, ikaw yun. Kisa pa man day. Unya, kumusta na sa auntie ni mo? Mga cousins mo? Okay kayo. Sige lang pamalit og yuta. Gipundar nila ilang sapi sa yuta. Magyapon tong gipuyan ninyo ni Luna? Ha? Magyapon to dito? Oo, good. May magbatasan tagiya. Og ang anak mismo. Single parent basta dahing anak sa tagiya. Og sood ni Luna. Okay rin dito. May noon. Brian, Uy. Ha? huwag yun ko masayo pag anhi din small. Nangita ko sa gitrabahoan ni mong restaurant. Brian, gituyo yun sa panahon nga makita tadayon ka. Bay, importante nga yan tuyo na ko. Bitaw. Pero nalimot sa tingalisin ako, bay. Pahinamduming ha. Suod tang amigo. Wa ko malimot ni mo. Ha? Familiar ta kayo ka. Pero si Brian o na ang gusto kong ikasulti. Mao nga, hatagi mi kay kayon please. Mahimo ba? Okay. Basta ikaw, miss. Ikaw, miss Ilby. Igsoon kang Iluna, di ba? Sige bay, sige bay. Sudo na ako diri ha. Excuse ha, Ilby. Pagbuot sa Ginoo nga matultulan ta dayon ka, Brian. Class mo na ning restaurant nga imong gitrabahoan. Elvi, gisinyasan ko nila. Pabutan ko. Aron magsulti ta. May abutan customer. Excuse me. Paninguhaon ko nga musugod siyang matultulan kong ilang gipuy-an ni Ilona. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!